Hi guys, may gabi eh. So ngayon guys, ready na nga among panihapon. Nag-adobo ako og itlog. Dayon na din ginamos guys. So ready na. Ginamos, konti lang atong ginamos kay parat. Si Papa ang naginamos na ni guys, perting lami ayud. Si Father na gani magginamos na ay na lang. Magkinamot dito magkaon. So ang atong kanin. So mga ano din ta guys kay nagulan. Yan ako nagulan na pod. Sige lang agulan guys, kada gabi na lang. Ang kamay ka? Yes, magkamay. Lami magkaon basta magkamay. Sige na mga unot ta. Kaunat na pa. Kaunot ta papa. Bye, kaunat pa tayo. Hinday na. Sorry na na. Kaya pwede na mi. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and bless the gifts which we are about to receive from the bounty of Christ, O Lord, Amen. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. So mga ahon kaninyo tanan, God. Kaunat papa. Kaon ka papa. Suwahan pa. Suwahan pa. Wala. Insaktura daw ang sinay. Insaktura daw ang inyo. Guys, Kamay. adobong itlog ang atong sodaan. Kaya nakikitlog ang mga manok. Dali na alarms. Kain na tayo. Gusto ni Mimi ang sabaw. Si Mayami. Pero, wala yung sabaw. Anak mo. Paano maganda siya guys kanang tuyura ang gibutan. So mga untan nyo tanan guys. Panihapon ta sa tanan. Kisayo pa nanihapon di. Manihapon kita. Inot. Lamig guys. Kami itong ginamos. Tayo. Hindi na tayo nga parat. Parat dito ang ginamos. Si Papa nagamos guys. Ako, malangkot. Sabi na lang yung itlog na imay palit. Sabi na lang yung itlog na imay palit. Tag 12. Tag 12 ang itlog. Ay, mahal mo ni Aida. Mamulig siya po itlog. Akong ibalik, akong ibinda mga itlog ay 400. Saan din mo guys? Ano kayo guys? Ano tapat ta? Ano tapat pa? Anak itong kanin. Sabaw. Di ba ganyan ibigay taganak ng rin diya? Sumo kamay. Tayo masalang iring guys. Mahuga na lang nato. Dito may lambuganan. Na may lambuganan dito na kay nagsabaay kong pangauna. Kauntan nyo tanan guys. Ano tapos ta? Ikaw na tapos ta. Napagod ang ahos. So lamig yapon.
Akong ginamos guys, walay limon. Wala ko na ako limon. Ako na kung pinisuka. Dami kayo guys. Kada na ka nagkaon guys. Ito guys, katuwa. Katuwa, kaway. Asuyaw-suyaw no. Sayaw-sayaw. Naguguto kami. Gamaya. Wala. Tapos na akong kumain guys. Ako ulo po. Kaun. Malamig kayo itlog na. Malian sila naman yung pagluto. Yan guys, naglampar si tatay. Ayan guys, nagkuhan si nanay, nanilihik. Tapos si tatay. Ito yung lampas. Guys, na dito guys, si Erkun. Siya na yung nahalik. Si tatay. Tay, ikunsa ka. Ayan guys, namotor. Hi guys, good morning. Magadto ko sa Medina guys. Kaya magbayad ko sa motor ni Doy. Si CJ akong kauban og si Jinjin. Kay wala pa may lisensya si Doy. Kami lang sa ang mag kuan karon. Si CJ lang sa akong magpa-drive dun. Jesus. Igo man gani nga. Si mama o si mana? Si ate tata? Kaya maghulan mi og helmets. Aman lang helmet.
Hi guys! Wow, pamahaw! Alin dito? Pamahaw sa labay! Hello! Baby! T-shirt ulan. Good morning! Morning! Aman mo? Ato ni sa Medina, magbayad ko motor. Motor mo? Pamalig ka nag-eskwela ko. Tara, sila ko. Nga mong good. Ah! Klase. Naay klase! Hindi ka kong... Tawa ako. Hindi ko sa... May tarong klase. Iyo kay pangas ka. Pamahaw pa ganita. Ika naman, kinakaling bataan eh. Kiss nanay, babe! Utitod. Kiss nanay, babe! Sabi ko pamahaw pa kahon. Pagbalik! Una na sila papa nyalan. Balay. Alay nga. Dahil ko na lang ika. Aman lang helmet. Light mo ka. Ha? Baba? Ito na ni guys. Pamidina. Ang chukit guys. ref nila. Lagi na siya.
Mana pagbayad guys sa nagtanong sa udan sa ang pagtanong na sila ko sa Nahali mo. Nahali. Tansada na washing. Ano? Bayan guys, sa manguli namin. Magkapit na kariman namin guys. Kami guys. Saan mo? Pinunti mo sa lulit ako sa Bacon cheese. Bacon cheese mo? Ha? Apply ko be? Dali, di, apply. Na ba? Dati si Antonini. Start. Nara, sir. Gikan, suya kayo po. Unsa? Abi na kung munisipyo na magikan. Kay? Ngayon, kung punuhin ako. Ano ta na appeal? Di man ta dol sa lughan. Abi na pala na lagi dahil. Di man ta dol sa kuan, dol sa luwag. Huwag, ang huwag na ay atong kamayon na nato sa salad eh. Sige. Ato na yung kamayon sa salad. Di ba kayo doon sa luwag? Layo ta sa luwag, dol tas kalha. Char lang. Malagi. Me guys. Minutes burger, minutes burger ni. Ay, tissue man. Dito man yun. Mga unsa. Ha? Asa? Milk tea? Sayang. Itag po sa Facebook kaya kasok ko si Mimi pagkakita. Akong sa? Ang daw. Ano ro? Kota ako. Mi, paano yun? Kasi mo mo day. Ako rin na mi guys. Ikan sa Medina. Manay tao ma! Dili man siya jampot. Ay, daog. Nasa ti Miami ra ni guys. Guys. O kung ka nagtubong. 100 na. Ngano man, day? Apil makakasa AX. Sa ingon, apil. Bahuta sa kana. Ako na tunay. Ay wala kan lagi. Guys, mga on tapan. Pan, lami na ba ni nga pan, oh. Teko isa lang. Dala ko isda. Yun na yun nga na. Biskuit mo? Yun na yun. Ito ko. Hindi mo lang tinialag.